Kapitan sa usa ka barangay sa Buena Vista sa Agusan del Norte ug mga kaubanan nga tanod gitulis sa mga wala mailhing armado ang pagpanulis sa pool sa CCTV. Ani ang report. Sa kuha sa CCTV sa balay ni Barangay 7 Kapitan Marlon Gonzaga sa Buena Vista, Agusan del Norte, makita ang kapitan ug mga kaubanan niini nga tanod nga nagkatapok gawas sa balay sa kapitan Martes sa gabii. Taod-taod, makita ang pag-abot sa mga armado ug gitiunan sila og pusil. Gilayin silang nang hapa samtang gipanguha sa mga armado ang ilang mga gamit. Gisikaran pa sa usa ka sospek ang gate sa balay sa kapitan ug gipamusil kuno ang CCTV. Pipila ka minuto ang milabay, misibat na ang mga sospek nga base sa CCTV, dili moubos sa 5. Dayon misakay sa nagkadiyang motorsiklo. Siyempre, pag ingon niya hapa gyud ayon go. Unya naman ako nung igsuon og katong akong isa ka body nga wala gyud mutarong og hapa, agi pabutan gyud. Pak. Ana, so nagipilsa gyud sila og kuan dapa. Nangasamad ng ilang tuhod og ilang siko. O ako nagampo ra gyud ko. Lakip kuno sa nakawat ang 1,000 pesos nga kwarta sa mga biktima ug mga personal nga ID. Matud sa kapitan, politika ang hinungdan sa mong pagpanulis, ilabi pa nga suporter kuno siya sa usa ka kandidato. Dugang sa kapitan, niadto miaging bulan ang mga balay sa duwa sab ka kapitan sa lungsod nga suporter sa susamang kandidato gisulod sab og mga armado. Gimanduan na ni Police Colonel Helson Wallen, ang Provincial Director sa Agusan del Norte PNP, ang Buena Vista Police nga imbestigahan ang insidente. Ginasuta na sab kuno nila ang motibo sa pagpanulis. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.